good news for that ang atuang Rano, ang sitio Rano na pangitaan ng pamaagi dili na ta dire moagi musubay. For the people of Rano, dito na sa original road ang atuang i-develop kay napangitaan nilang pamaagi. Because it was quite difficult to them to figure out how they will construct that road. Kanunay pataas bitaw pasaka. Siguro sigurado ko mga banggitan man ni sila nakapangita na jud sila pamaagi og unsaon para didto lang gihapon ang atuang construction 70 million farm to market road from the national government. Sinungkit nato na bunga na resulta na sa panaghigala nato ni Secretary Wendell Abisado. Palakpakan. So at least klaro-klaro na gamay. Next year na another 8 million for going to Timano. And then trabaho na to. The inspection already started a month ago for the Binaton at Rano Road. And this afternoon we will be inspecting the old provincial road. So mauna ang atuang dagan sa paglambok infrastruktura dinhi sa barangay Binaton. And rest assured, kung tagaan, if given a chance, sayang lang, duha ka tuig pa ko, sayang lang mahumanay na pun ni Attorney Banya karong next year. Kung inyong pa kong i-hire o balik, magpadayag ko sa kong intensyon. Ug wa na pun may gusto nako, salamat sa higayon nga inyong gihatag sa kuha. So daghang salamat ug maayong udto kanatong tanan.